The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan. Diyan ni Kristo, imong anak, ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabang yang among banay, nga nasa tanang dapit sa kalibutan. O giusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo, sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, o pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-auhag ka namo, sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, o magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, lain na usab nga adlaw sa Ginoo. Okay, pizza 24. Today, pizza 24 sa bulan sa Hulyo tuig 2016. Okay. Murag hapit na gyud ta mo balhin no sa lain nga building no sa diri sa Armen Dipolog no. Atong gamay nga paghulagway kaninyo dinhi sa istasyon karon no. Medyo na no. Ready na nga mubakwit. Mubakwit sa lain nga okay, mahimutangan na usab. O atong ihangyo kaninyo no mga tinahod nga tigpaminaw nga iampo ang istasyon no DXDR nga mamaayo og hapsay ang pagbalhin na og lain na usab nga nahimutangan no sa mao nga istasyon. Okay, niining laing hugna no sa adlaw sa Ginoo og lain na usab nga hugna no sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Hinaot nga inyo gihapon kining ubanan kay padayon gyud ta nga maghisgot, magbatbat sa mga pagtulun-an nato sa tinuhuang Katoliko nga hangtod karon mao gihapoy
nahimong babag sa pipila nato ka mga igsuon nga kanang ingnon ta mga brothers and sisters nga gitawag nato separated. Separated brothers and sisters. Dili nato mga kontra ha. Okay, ang ato mga igsuon nga dili Katoliko actually no sa atong halawom o halapad nga pamalandong dili gyud nato sila kontra no ang ato mga igsuon nga dili Katoliko. Mahimong sa lain nga pagkaistorya kontra nato sila dili in the sense nga kanang kontra ta sa ilang pagkatao. Ato sila mga igsuon tanan no. Nahimong na kontra lang siguro nato sila diha sa pagtuo kay dili man nagsama no. Dunay kana bang panagsumpaki sa atong pagtuo na atay gituhuan nga para nila sayo o naapod sila gituhuan nga para pud nato adunay kakulangon o dunay diferensya nga mao nay hinungdan nga nabahin ta. No na. So ang terminology nga atong pagagawion no nga ang atong mga igsuon nga mga dili Katoliko na karon nga niadto Katoliko ato lang silang isipon o tawgon nga mga separated brothers and sisters. Nahimulag sa atong tinuhuan tungod sa mga nagkadaiya pong hinungdan o usa niini kining mga pagtulon-an nato sa Katoliko nga hangtod karon wala nila masabti o mo'y hinungdan nga mibulag sila. Alang-alang naman og ato silang pugson. Alang-alang na magpugson nato sila og pagpabilin sa tinuhuang Katoliko nga dili nila madawat, no? Dili nila madawat ang ato bang gituhuan, no? Anya dili man ni ipamugos ning atong pagtuo. Dili gyud nato ni ipamugos ang atong pagtuo. O kinahanglan aduna gyoy kana bang kanang gitawag nato magamit yun ng gasa bas Ginoo ba nga free will o kagawasan nga ang pagtuo kanang gawas nun gyud ka dili kay gipugos ka no. Sad to say gikasubo nato nga sa kasaysayan dunay mga higayon nga ang atong pagpalaganap sa atong pagtuo medyo puguso dili ta ikalimod ana no niadto sa atong panginsusi sa kasaysayan. Dunay mga for example mga Espanyol ba nga mga pari niadto og ambot og naa pa ba na karon nga dunay pagka pinugos. Dunay pagka pinugos kana tawhanon na no wala na ilabot sa atong pagtuo og duna pugali tinuhuan nga dili Katoliko nga naa sa kasaysayan naa po ingon ana po nila nga kasaysayan nga aduna po sila puguso nga style sa pagpalaganap pagsabwag sa ilang pagtuo. Kana mga tawhanon na tanan og nagtuo ta nga both sides sa ato yung pagtuo dili gyud na mao. Mo nay mga abuse nato pod no. O bitaw hinungdan niadto si Dr. Jose Rizal ang atong bayani sa Pilipinas niagi man to siya og kana bang naghimo og mga pagsaway sa atong pagtuong Katoliko. Kay doon naman gud po yung mga kana bang gisagol niadto sa at mga katsila nato nga nagda sa simbahan no. Doon ay mga sagulan pog mga personal ba nga mga dili maayo mao na, nga naapoy rason no si Dr. Jose Rizal sa iyang pagsaway no sa simbahang Katoliko niadto pero probably ang gitumbok gyud kadto mga dili maayo no nga mga abuse og doon naman gali mga pagtulunan nga for example saway sa ni Rizal kana normal lang kay naapot siya iyang kaugalingon nga kanang mga sani paghuna-huna. Pero sa atong pagtuo si Rizal po dili man siya authority when it comes to faith and morals no kay dili man to pari dili man to sent no di man to pinadala si Rizal no kay sa Biblia god kon maghisgot tag tinuhuan ang otorisado kanang gipadala sent no naa na sa Roma 10:15 nga unsa man nimo pagwali kung wa ka gipadala if you are not sent no wa ka gi-authorize nya sa Biblia ang pag-authorize sa Ginoo direktamente una mga apostoles iya gyung gipili no
Yawa man to maapil si Rizal ato, no, itong mga apostoles. Dayon ang mga apostoles pod gisugo sa Ginoo nga magtudlo pod silang mga successor, mga sumusunod, no. Nya ang ilang paagi sa pag-authorize kanang pagpandong sa kamot ba, pag-ordain. Unya kato si Rizal dili mawa man to sa maordinahe. Mao na nga when it comes to faith and morals, dili authority si Dr. Jose Rizal, no. Pero sa atong panginsusi sa kasaysayan, ang rumbo gyud sa pagsaway ni Rizal dili man gyud ingon nga nakasentro gyud sa pagtuo, kundili nakasentro sa mga abuso niadto sa mga praile, no, o unsa pa nga mga katsila niadto, no. Kay dili nato ikalimod nga ang atong simbahan duha ka faktor, no. When it comes to faith and morals, maayo ang gitudlo sa simbahang Katoliko. Pero when it comes to mga binuhatan o pagdumala ba, administration, mahimong makasaway ta, mahimong makaingon ta nga. So yun na to atong simbahan siguro, dias pagdumala, no? Kay mga tao ra man gud, no? Ang ato gong Ginoo god nagpili sa mga apostoles, una, gihimo niyang unang mga labaw o mga obispo, no? Mga apostoles. Dili man naingon nga sa dihang gipili ni Kristo ang mga apostol, dili man naingon nga mawala ang ilang human factor. Na maghapon ilang human factor, no? Ang mga apostoles dili parehas og batasan, no? Research ra gud mo dili parehas og batasan. Gani dunay higayon nga nagkasungi si Pablo ug si Pedro, no? Gipadlong ni Pablo si Pedro katong doon na siya nabantayan nga paagi ni Pedro nga murag wala masubay. Iyang gikasukan guys, gikasukan niya si Pedro, no? Dunay higayon ana kay dili sila nagparehas og pamaagi ba unsaon pagmisyon kay doon na toy panahon niadto naaman na sa Galacia mabasa na to nga kinigong sa pagsugod-sugod sa tinuhuan ni Kristo naay paagi si Pedro nga dili niya gulpihon ang mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano. Unya si Pablo medyo dali kaayo ba na dali kay siya ni focus sa kana bang pagtulon-an ni Kristo ba? No. Nga sa pagtulon-an ni Kristo dili na isipon nga dautan ang baruganan nga og unsa gitudlo ni Kristo diri sa New Testament kinahanglan ato ginang puy-an, sundon jud ba pananglit, no? Nga sa bag-ong kasabutan ang mga hintil dili na ipihig but pasabot pwede na dawaton sa pagtuo, no, ang mga hintil. Kay niadto god sa karaang tinuhuan ang mga hintil luoy kaayo kay dili pwede masakop sa gingharian sa Dios. Isipong mahugaw, parehas rapos pagkaon ba, no? Adunay pagpihig sa pagkaon. Dunay gidid-an ta, sama sa baboy, isdang wala himbis, giisip ng mahugaw. Unya sa tao pod niadto ang mga hintil giisip pod nga mahugaw. Unya sa bag-ong tinuhuan o New Covenant religion, kini bang Christianity, dili na mosugot si Kristo ana. Ang mga hintil pwede na masakop sa gingharian, no? Gingharian sa Dios. Muna nga dili na isipong mahugaw, ang giisip nilang mahugaw niadto. So ang mga hintil pwede na gyud kining masakop. O gunya niadtong higayon na god nga gikasuk-an ni Pablo si Pedro kay huna-huna god ni Pedro god niadtong higayon na doon naman goy mga Hudiyo nga bag-o lang nakabig sa pagkakristohanon, unya wala pa gyud makasabot pa gyud ba sa kinatibuk-an unsa gyud ang Christianity. Naa pa gyud batasan ba nila nga nagpabilin ba nga adunay pagpihig, parehas anang pagpihig sa mga hintil. Kay naa pa nila ng batasan ba nga basta hintil gali ipihig ka. Mura bag nahitabo pod sa una ba sa diya sa Amerika, niya sa United States nga kanang dili man na magduol ng mga itom og puti. Di ba? Pihigon sa mga puti, no? Ang mga itom. Nga kung itom ka, murag ubos ang ilang panglantaw kung negro ka. Pero naabot tong panahon nga giundang na nila kay dili maayo nang kinaiyaha. Puto nahitabo gud sa panahon ni adto nga although doon na mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano pero nagpabilin tong ilang batasan ba nga dili maayo ba nga ipihigon nila ang mga hintil nga wa nila maabsorb ba nga sa tinuhuan ni Kristo
dili na nato isipong mahugaw ang mga hintil kay gidawat na sila, pwede na sila masakop. Unya, niadtong higayon na doon na pa'y kataha si Pedro sa mga Hudyo nga wala pa gyud ba kasabot ba unsa gyud ang Christianity. Unya, niadtong higayon na nga nakighugoy-hugoy na si Pedro sa mga hintil kay pwede na lagi sila masakop kay siya maputong unang gipadaygan sa Ginoo ya sa buhat 10 o 11 ba na nga sa Dios nga pinaagi atong panahon nga dili na lagi isipong mahugaw ang mga hintil. Sa to padawaton na mo to nga si Pedro didto naman na sa basahon sa Galacia, nakighugoy-hugoy na siya sa mga hintil. Nakighugoy-hugoy na siya. Unya pagkakita niya sa grupos mga Hudiyo nga na Kristiyanos na unta, ang iyang una-huna naglain siya nga matay. Mas skandalo gyud ni sila ron kay ang ilang huna-huna naunsa naman ko nga nakighugoy-hugoy man ko sa hintil. Murag adunay pagbati niadto si Pedro nga uy patay. Delikado, mas skandalo gyud ni ron sila kay ang ilang huna-huna murag lain gyud ni kay nakig-istorya man ko. Nakiguy-hugoy-hugoy naman ko sa mga hintil. Pero sakto iyang gibuhat. Pero iyang una-una siya, pastilan. Masuko man yun malain man yun yung mga Hudiyo aron. Okay. Munang hingbiya siya. Iyang gibiyaan ang mga hintil. Sa rason nga, masuko o malain ang mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta. Kay baluman si Pedro niya itong higayon na nga malain yun itong mga Hudiyo. Kay ang ilagong pagbati during that time, bisag na Kristohanon na unta sila, pero ang ilang mga pagbati, dili pa Kristohanon. Nagpabilin paghapon tong ilang pagbati nga ilang ipihig ang mga hintil. O muna nga, ang rason ni Pedro nga gibiyaan niyang mga hintil, dili ingon nga nanggilain gihapon siya sa mga hintil, kundili nagunahon siya aning grupos mga Hudiyo nga na Kristiyano na unta, nga masuko niya. Unya nakita ni Pablo, muna nasuko si Pablo, anong imo man nang gibuhat nga kahibalo naman ka ako lang giparaphrase kahibalo man ka nga sakto ra na imong gibuhat kay wala naman na sila gipihig. Pero mao lagi kini bang transition time ba nga alam-alaman po nato ni mga tao nga o pagkasabot. O ingon na actually sa strategy maayo ra man tong gibuhat ni Pedro. Maayo ra tong gibuhat ni Pedro kay gani si Pablo naman po siya gipamulong nga pareha sa style ni Pedro. Kanang alam-alaman ba nang wa pagkasabot ba? Presko na ng bata kanang magtudlo ka og bata. Di man nimo na gulpihon, di man na diretsohon nimo pagkaon og binanggal, labi nagbata pa. Okay, may impatso man na. Hinahinayon nimo na. Unay gibuhat ni Pedro. Gibiyaan niya mga hintil, dili ingon nga nanggilain gyapon sa mga hintil. Tungod lang kay dunay mga Hudiyo nga wa kasabot sa iyang gibuhat. Ana ba? Amo nang hingbiya sa siya pero nakita siyang Pablo, ingon siya, "Uy, unsa magadaya?" Unang isukan siyang Pablo, pero si Pablo otro biya po na. Basahan ra ninyo ng Biblia na ay mga higayon nga si Pablo iya biyan nang gigamit ng strategy ni Pedro, katudayang naingon siya nga dito ako sa mga kanang mga Hudiyo, nagpagka-Hudiyo siya. Na dito kuno siya sa mga Hudiyo, nagpagka-Hudiyo po siya. Ang hinungdan para makabigyan niya ang mga Hudiyo. Gani doon na higayon nga ang iyang tinun-an nga kahibalo man siya nga dili na requirement kanang patuli pero iyang gipatuli gihapon. Sa rason kay kaniliging batasan sa mga Hudiyo. Mao na nga dili ikatingala diri sa labi na diri sa Acts of the Apostles napaghihapoy mga tradisyon sa mga Hudiyo nga mag-apil-apil sila, no? Pras gud anang igpapahulay wala man na nila biyae diretso ila man ang girespeto kanang Sabado manggali mga Adventist moingon sila nga padayon palagi ng Sabado. Di ba mo na mga Adventist tinuod mo na kay sa mag-upa ang simbahan dili automatic gibiyaan nila ng tradisyon sa mga Hudiyo. Kana galing dili pagkaog dugo tradisyon naman na sa Hudiyo pero dili man na pagtulon ang Kristiyano. Huna nga sa transition time dili automatic nga gibiyaan din na unsay mga practices nga Hudiyo nga actually sa Kristyanismo dili na unta na si Kristo. Nagbalik-balik sa adlong Sabado nanudlo.
Labi na tong wala pa siya mamatay kay binding pa man ang old covenant sa wa pa siya mamatay kay ang old covenant God until sa iya mang death. So may rason nga si Kristo mag-apil-apil gyud ng Jewish abat. Okay, matinumanon man to si Kristo sa balaod gali sa mga Hudyo. Wa man to niya bungkaga giguba. Iya gyud tong gituman, no, sa iyang termino. No, mo na nga sa before sa iyang death, iya gyud nang gipalo. Pista gani sige tambong si Kristo og pista. Atong pista sa daan. O mangalin na atong ipangutana sa mga Adventist nga walay pista. Kung ila man gawion ng mga tudling sa Biblia nga si Kristo may respeto, may sa adlaw igpapahulay sa mga Hudyo. No, natural man na kay during that time wa pa siya mamatay, binding pa man ang old covenant. So katong ilang Jewish Sabbath nga Sabado binding pa to. Binding pa to pero gitagaan lang to og hustong kahulugan ni Kristo nga ang pagbantay dili parehason sa binantayan sa mga Hudyo ba nga istrikto. Nga bisan ka nang mutabang ka sa kanang nagkinahanglag tabang labi na kung naay nasakit di anang adlong igpapahulay katong karaan nga interpretation di man sila mutabang kay adlong igpapahulay kuno kay mahadlok sila nga magkatrabaho. Nga si Kristo ang iyang interpretation sa igpapahulay pwede man nang himuon, pwede man nato himuon ang usa ka buhat nga maayo sa adlong igpapahulay labi na nang pagtabang sa mga nagkinahanglan sa imong tabang. Nga for example kanang dunay nahulog diha sa Atabay ya adlong igpapahulay Sabado unya usahaw na nagkinahanglan sa imong tabang nga kinahanglan imong itsahan og pisi para nga makahawid sa pisi og imong tabangan ba nga makasaka masalbar gikan sa pagkahulog sa janing Atabay. Unya ang sinabtan sa mga Hudyo niadto sa una nga dili man na pwede kay mahadlok ba kay adlong igpapahulay gud so dili ka mo mangusog diha. Di ni mo tabangan ng mahulog na sa Atabay kay adlong igpapahulay. Pero sa kang Kristo nga interpretation dili ngo na no. Pwede nimo na tabangan nimo nang nahulog na. Bisag adlong igpapahulay kay kining adlong igpapahulay gihimo na alang sa kaayuhan sa tao dili aron pagdaot og tao. No. Kung ingon ana ba? So irespeto na ni Kristo, no? Pero ang doktrina nga kanang igpapahulay sa mga Hudyo tama ra gyud na sa kamatayon ni Kristo. Mao na hinahinay ang mga obispo nato giundangan jud ng Sabado, no? Labi na diri sa ikaduhang siglo, ikatulo, klaro naman na giundangan naman nila labi na to sa pasahon ni Obispo Ignacio. Pero sa sinugdanan ila pa nang gi-practice. Kanang dugo, for example, sa Council of Jerusalem, dili naman na New Covenant teaching ni Jesus Christ pero gidili paghapon nila. O manggali mga iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, gidid-an gihapon sa pagkaon anang dinuguan kay agi lagi sa Council of Jerusalem, no? Kay sa baruganan laging Katoliko dili automatic gibiyaan din nila ang mga tradisyon sa mga Hudyo sa bag-o pa ang simbahan. Sa rason sa transition time ba kay ug unsay nabatasan lisod kay nimo na makorek diretso mao mangali nga magkasungi si Pedro ug Pablo anang strategy nila kay naa sila strategy nga dili nato gulpihon ni mga Hudyo nga wa pa kasabot. Unang dunay panahon nga bisag sakto ra unta ang gibuhat ni Pedro iyang murabag i-differ niya di isa niya yes ang gibiyaan ang mga Hintil kay naamay mga Hudyo nga masuko. Kay naamay mga Hudyo nga manggilain paghapon sa mga Hintil. Mayon siya nga moduol ko diri ani mga Hintil suko ning mga Hudyo nga bag-ong nakabig kay wa pa man kasabot mo nang biyaan niya. Murabag ka na ba kining politika na to ba? Di ba na mga politiko nga kay gusto mo adto sa laing mga tao nga lain pong partido ilang gidapigan. Sikreto nga mo adto dito. Kay mahadlok po siya nga makita na tong laing partido nga mga supporter pod na apoy mga tao, nga mayon hala dita na niya kay tuaman sa laing partido. Then naapoy politiko nga inig mo makiguhugoy po siya atong laing mga tao nga lain pong partidong gisuportahan, sikreto po siya dito. Kay mahadlok po siya makita na itong laing partido nga uy hala tuaman to siya dito. Inana ba kana bang politika nga politiko ba nga style ba? Niya kini pod si Pedro lahi man tong yang reason. Kini bang pag-alam-alam ba kining sa panahon ba nga
Masuko man kay wa pa man kasabot sa biyaan sa nako ning hintil. No? Pero si Pablo utro man pod kay naa may strategy ni Pedro nga iya man pong gigamit. Basahan ro ninyong Biblia nga kanang tuli dili na kinahanglanon na pero naay panahon diya nga si Pablo iya gyapon gipatuloy iyang tinun-an labi na katong Hudiyo. Hudiyo. Ingon na rago na. So pag sinabta na itana nga mga portion ba sa atong pagtuo ba nga adunay mga usahay makaingon ta lapsis lagi na agi sa human nature. Human nature. Pero ang atong pagtuo intact. Intact. Mo na nga later on nagkadugay ang simbahan, labi na sa Council of Florence, ingon ang mga obispo nga, oy kining dugo dili man ni universal teaching ni Jesus Christ. Kay wala naman manudlo si Kristo diri sa New Testament nga bawal gihapon kanon ng dugo mo na nga ato ning i-abrogate. So to pa undangan na nato ning sugo ang bawalan gihapon ta. Kay sa New Covenant religion, sa New Covenant kingdom of Jesus Christ, wala na siya magdili ana. Unya ang mga obispo pod na may gahom anang binding and loosing kanabang pagdili og pagtugot Mateo 18:18 mo na gigamit na sa mga obispo. Gahom na nga ilang napanunod sa mga apostoles. Di ba ang mga apostoles na may gahom anang pagdili og pagtugot Mateo 18:18 unya ang ilang gahom pod mapasa man sa ilang successor. Okay, naa sa buhat 2:38-39. Giingon man diha ang saad alang kaninyo sa inyong mga anak sa ato pa mga successor. So historically, kinsa man ning mga successor sa mga apostol, mga obispo man. Example, unang obispo nga klaro kay sa history, no, si Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, puros na obispong Katoliko. Disipulo na ni San Juan. So naa nila ng gahom sa binding and loosing. Pero sa Council of Jerusalem, wala pa nila hingpit nga giwala tanan ang mga Jewish custom, napay gi-appeal nila kanang pagdili sa pagkaog dugo. Moingon, nabito ito ng utanan ng Kusplaza, niingon nga, veritas na sayop na itong Council of Jerusalem, kay nagbawal pa mangyapon sila dugo. Dili, di ta kaingon nga sayop. Nga naman kay, ang mga apostoles, naalagi sila gahom anang binding and loosing. Ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, anyong itugot. Na unsao man nga, katong Jewish custom, ila pa mangyapong giapil. Kanang dili, kanon ng dugo, o na nga sakto to sa ilang panahon because of their authority. Pero ang ilang authority, God, napasa man sa ilang successor, sa to pa mga obispo. So ang mga obispo naaan ng gahoma. So pag ingon sa mga obispo sa Council of Florence nga, uy, kining dugo dili man ipagtulon-an ni Kristo sa New Testament nga dili gihapon ipakaon. In fact, sa sakramentohan nung paagi na sa San Juan 6, iya manggaling ipainom iyang dugo. Niingon siya nga, ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon, ipainom pa manggani. Tanawa. So mao na mga igsuon nga dili na to basta na lang ba ang Katoliko sayon-sayonon ra ba nato ingnon ba nga sayop mong Katoliko. Imagine ra gud mga igsuon nga kining Katoliko dugay na ni kayo mag 2,000 ka tuig na ang iyang existence nga sa laing pagkaistorya mas eksperyensyado ang Katoliko aning paghawid-hawid og Biblia. Puwira lang sa mga Katoliko nga dili magbasag Biblia. Okay. Imagine good, kining Katoliko gahawid sa Biblia mag 2,000 na katuig. Unya itandi lang aning mga grupo ron sa mga ato mga igsuong nahimulag nga mag 100 years pa lang ang Iglesia ni Cristo gali mag 102. Kung ilang anniversary ron karong July 27, mag 102. Then ay mga tinuhuan nga bag-o lang gyud nanoy hakaw. Unya kung sila may basultion, murag sila pay mas bright sa Biblia. Nya ilang ingnon ang Katoliko mo dili kay balos Biblia. Tinuod man pod kay daghan mga Katoliko. Di gyud kay balos Biblia. Pero ang kuan lang di lang nato lahapon. Dili lang nato lahapon. Kay ako bitaw na tagaan ko kahayag sa pagtuong Katoliko. Agi ra man po sa mga Katoliko nga maantigos Biblia. Gani ang uban nila mga dili pa Katoliko niadto.
nga na-convert sa Katoliko. Unya nahimong mga kanang tigpanalipod sa pagtuong Katoliko na sila, no? Diha ko nila nakahibalo nga oy ang Katoliko sakto raman di ay. Sakto raman di ay. So mao na mga igsoon, no? O mao na nga atong iklaro ninyo nga kana galing style sa uban nga mukutlo-kutlo og mga bersikulo sa Biblia ilang gamiton nga kanang dugo bawal pa maghapon na. Tinuod na sa ilang panahon sa Council of Jerusalem kay ila pa maghapon gi-appeal na nga wa na man ta na gi-appeal ni Kristo diri sa New Testament nga gibawal gihapon niya. Pero balid to sa ilang panahon kay naman sila authority. Unsay inyong idili og itugot pa nako sa langit. So bueno, inyo pa man gihapon ng gidili ng dugo sa inyong panahon. So valid gihapon to sa inyong panahon kay naa mo'y authority. Pero ang authority nila sa mga apostolis mabasa man sa mga apostol mga obispo kay mapasa lagi sa mga successor mo na mga obispo na apoy gahom anang pagdili og pagtugot. Pero kana ra yung divine law mao ra gyud dili pwede wag tangon sa mga obispo kay balaod man na sa Dios divine law kana bang moral law ba mo na nga kanang napulo ka sugo gitudlo gyapon na sa Katoliko. wala kanang dili ka magbatunog laing Dios. Kanang mutahod ka sa ginikanan. Kanang dili ka manapaw. Pagtulunan gyapon ng Katoliko, no? Pero kanang Sabat noon medyo mo na wala masabti sa ubang mga tinuhuan labi na sa Adventist kay para sa mga Adventist giusab man kuno sa Katoliko ng doktrina sa Sabat. Wala wala na doktrina. Ang Adventist may gausab. Kaya ang interpretation sa Adventist anang Sabat kuha na siya fix na siya nga 70 of the week. Bang unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay para sa mga Adventist immovable kuno ng solemnity sa kanabang Sabat ba immovable sa adlaw nga ikapito. Ikapitong adlaw sa semana, no ato ginang klarohon. Kay lahi man ang moingon kag ikapitong adlaw o ikapitong adlaw sa semana. Dako kay nagkalainan. Kay kung moingon kag ikapitong adlaw, depende man na og unsang adlaw ka mosugod og trabaho. So, depende na. Naman na sa Jewish Encyclopedia nga kanang ikapito dili na siya fix. Dili na siya specific. Dili na siya specific. Kana may kag unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Dili na siya specific. Pero moingon kag unom ka adlaw trabaho magsugod og Domingo, fix gyud na. Fix gyud na nga 7th day of the week ng ikapito. Pero ang balaod giingon naman unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. So dili na fix ng ikapito. Now, ang mga Hudiyo ilan ang gipatunong og 7th day of the week. Mo na nga ang ilang Sabat yun, niadto 7th day of the week, Saturday. Di ba? Pero movable na. So mo na doktrina sa Sabat, movable. Kay depende man na kung saan adlaw mo sugod og trabaho. So ceremonial ang pagpili unsang adlaw mo sugod og trabaho, ceremonial pod ang pagpatunong sa ikapito. Mo na nga ang council nga Katoliko katubang dogmatic declaration of transfer sa Council of Laodicea. By the way, na ako'y nahibaw-an sa usa ka professor gyud aning Biblia si Father Mitch Pacwa, no, usa ka apologist, usa ka doktor, doktor sa pagtuo. Dito ko niya nakahibalo nga ang iyang pag-pronounce anang Laodicea, Laodicea. Laodicea. So magkaingon ko mas authoritative tong iyang pag-pronounce Laodicea. Kay ato agod Laodicea man, no? Pero ang accurate gyud ana nga katong yung kanang exact gyud ay pag-pronounce na Laodicea. Pero bahala na kung saan na to na pag-pronounce. Kay Laodicea man ang atong term, no? Mao na nga katong Laodicea, Council of Laodicea kanang gamiton gali sa mga Adventist nga kanang official declaration of transfer, dogmatic declaration, valid mo na. Valid na. Ang mga Adventist dili mo sugot ana anong giusab ko, no? Now,
giusab ang iyang ceremonial essence. Pero ang iyang divine essence wala na usbas Katoliko. Kay ang divine essence anang igpapahulay god nga sa usa ka semana naagyo igpapahulay. Naagyo solemn, mas solemn ba? Although solemn man tanang adlaw kay iya guna sa Dios, pero naay pinaka. Naay pinaka special mao nang ikapito. Ikapito human sa unom ka adlawng trabaho. Mo na ang divine essence sa balaod nga naagyoy igpapahulay. Unya depende na og unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Mao na. So immovable ang pagpatunong sa ikapito, immovable pod ang pagpatunong unsang adlaw mosugod og trabaho. Mao na nga giusab na sa simbahang Katoliko ato ginanglaro na giusab because of authority. Ang inyong idili diri syuta idili nako sa langit, ang inyong itugot. Pero kanang divine essence sa balaod o kanang natural law sa balaod dili na pwede usbon. Kanang napulo kasugo di na pwede usbon. Ang iyarang mga ceremonial essence o kay ceremonial essence man ang pagpatunong unsang adlaw mosugod og trabaho o ang pagpatunong sa ikapito mao nang giusab na sa Katoliko. Klarohan na ita. Because of the authority sa mga obispo nga kanang binding and loosing. Mateo 18:18. Di ba? Pagkadaghang giusob sa simbahan, historically, kada na yung tuli. O giwala man ang simbahan, gilisdan man nagbunyag. Di ba? Pero sa first century, makita pa nimo na nga doon na pa'y pag-ilugay sa tradisyon. Kay dili man ingon nga gihingpit giwala din nila para sa nang pagpatuli. Na may higayon nga gipatuli gali ni Pablo tong usa ka tinun-an niya. Di ba? Nga di na mo na kinahanglanon. Unya matag Sabado sige silang apil-apil anang Jewish Sabbath. Di ba? Para pod nga maghabig po tong mga tao nga tuwa dito kay bisag ako naman bisag karon gani nga kung imbitahon ko mga Adventist sa ilang tigom anang masabado, maana man ko. Pasultihon ko sa ilang simba, maana ko. Sa rason, aron nga makashare ko sa akong pagtuong Katoliko. Dili ingon nga moapil na po ko silang religion nga 7th day of the week, Saturday gihapon ang special nga adlaw, dili, no? Mauna, no, mga igsoon. So, ana. Okay. So, karon mga tinaod nga tigpaminaw, by the way, kining issue hag halapad ka ini nga issue o mahimong ato pag yuning palapdan sa musunod pa nga mga segment na to, no? Sa atong tulumanon, probably sa lain na sigurong dito na siguro sa Pikas sa bag-o ng building sa Armen Dipolog. Unya kining atong iampo, no, mga hapsay ang pagbalhin o ang signal aning DXDR mo samot pagyod kakusog. Okay. Nya dito na siguro nato himuon tong katong akong gisaad ninyo nga sa usa ka bulan, okay, matag Domingo man ni atong programa na ay himuon nato nga tanan question and answer gyud na, no? Mo text mo or pwede gani mo call mo, no? Mo call mo, no? Pinaagi sa inyong mga pangutana, no? Pero sa karon, padayon sa ta sa paghatag og mga input may labot na sa ato yung mga depensa sa mga nagkadaiyang pagtuong Katoliko nga wala masabti hangtod karon, no? Padayon ta unya mugahin ra ta og adlaw nga para ra gyud sa question and answer, no? Okay. Now karon niining nahibilin, no? Nga mga kuan pa, mga 15 minutos. Okay, 15 minutos kapin. Mupalain ta gamay og kanang issue pero may labot gihapon sa pagtuo, no? Pero ato sang basahon, no, ang tudling nga atong sukaran. Basahon nato ang Juan kapitulo 19 tudling 25 ngadto sa 27. Mahitungod ni sa issue may labot na sa ngano nga kitang mga Katoliko ato mang giila si Santa Maria nga atong inahan sa pagtuo. Kay ang mga dili Katoliko
natong mga igsuon nga gitawag nato karon og mga separated brothers and sisters. Ano may yung tag-separated? Kay niadto God, usa ra man gyud unta ang grupo nga Kristohanon. Kini ra man yung simbahan nga gitukod ni Kristo nga niadtong 110 AD gitawag og Katoliko. Mao na nga Katoliko na ni siya nga nailaron. Mao bitaw diya sa Grolier gitawag na ni Katoliko. Then sa New Book of Knowledge pod gi-raspa gyud tong Council of Vatican nga gihulagway na nga Roman Catholic Church, no? Kay lain-lain lagi ning description sa iglesia. Bisan si Pablo may pasultion. Oh. Nganong ang atong simbahan ron gitudloan gyud ta nga kinahanglan ilhon gyud nato nga si Santa Maria nga atong inahan. Unang punto atong sabton pag-ayo, no? Lucas 1:48, sa di pa nako ning basahon ning Juan 19, no? Sa Lucas 1:48 nag-ingon si Santa Maria nga napuno sa grasya, no? Niingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanako og blessed o bulahan. Oh? Nya sa atong analysis ana dili na siya self-serving. Now, sa laing sense, makaingon ta nga mura mag-self-serving ng gisulti ni Santa Maria kay murag siya raman po'y gasulti nga daygon siya. Taugon siya bulahan. May tatog laing tao may gasulti. Diba? Pero mga igsoon kung atras ta og bersikulo, Lucas 1:28, nag-ingon man gud ang anghel ngadto ni Santa Maria sa Grego, diretso na lang ko sa Grego, kikaritomene. Grego. Giingnan niya si Santa Maria, kikaritomene. Oh. Sa kuan yun, hubad ana nga duol, sakto nang sa diway rims. No? Nga nagiingon nga, niingon kuno ang anghel, ngadto ni Santa Maria, puno ka sa grasya. Sa ubang mga hubad, ingon lang nga, gikahimutan ka sa Ginoo. Pero matod pa sa mga scholar, na mga scholar maingon nga ang pinakaduol gyud anang Grego nga termino nga gigamit sa anghel kikaritomene. Ang pinakaduol full of grace. Puno ka sa grasya. So, puno ka sa grasya, but pasabot ang imong mga words dili na siya kay imo-imo lang, doon na lamdag sa espiritu. Mao na nga gituhuan nato nga kanang Lucas 1:48 nga si Santa Maria niingon siya nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanako og blessed o bulahan. So kana napamulong na ni Santa Maria dili na kay sabto nato nga iya ng gusto. Tungod na sa iyang puno, sa iyang pagkapuno sa grasya. Tungod na sa iyang nahimut-an pag-ayo sa Ginoo. O na nga, dunay kalambigitan ang Diyos anang iyang gipamulong. Dunay kalambigitan ang Espiritu Santo anang iyang gipamulong kay puno gud siya sa grasya. So, kanang iyang gipamulong nga sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanako og bulahan. So dili na kay iya rang gusto. Gusto na sa Dios. Nga tawgon siya og blessed. Di ba? Tanang kaliwatan. So naa diha gibasi naa diha gibasi ngano nga atong gihimong espesyal nga pagkababaye si Santa Maria. Laliman ka tanang kaliwatan mo tawag niya bulahan. Well, naa sa Biblia nga kitang mga Kristohanon kung nagpatalinghog ta sa pulong sa Dios, mga bulahan man tang tanan. We are blessed. Pero walay instruction di as Biblia nga ang tanang kaliwatan tagsa-tagsa gyud mga tao mutawag na to blessed. Di ba? Paretan ako. Wala mabasa diri sa Biblia nga nag-ingon nga tanang kaliwatan veritas kinahanglan gyud mutawag nimo bulahan. Wala mo mabasa diri sa Biblia nga kamo tanan ron moari mo diri sa istasyon para mo greet mo na kog blessed. Nga tawgon ko ninyo veritas blessed ka. Dili na mabasa diri sa Biblia. Then ikaw pong naminaw ron pod
Walay mabasa diri sa Biblia nga kami tanan tagsa-tagsa mutawag nimo jud og blessed. Ang mabasa lang sa Biblia nga bulahan tong nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Labi na tong gatuman. Pero kana yung litra por litra nga ang tanang kaliwatan kinahanglan gyud mutawag nimo og bulahan. Wa gyud laing bersikulos Biblia nga mabasa na kinirag yung Lucas 1:48 nga si Santa Maria nag-ingon, tanang kaliwatan mutawag kana kog bulahan sa ato pa. Apil to sila panahon ni Moses sa una. Ila ni Abraham o katong mga patriarkal nga dugay na to sila ni away na si Mary. Tanan. Sa ato pa katong mga nahilangit na. Natuaron nito sa langit. Muila, mutawag ni Santa Maria og blessed. Di ba? Unya, asa man na natuman kanang naa. Klaro kay natuman na diya sa Rosario ra ba? Di ba? Diya sa Rosario, balik-baliko na to ng pagkabulahan ni Santa Maria. Di ba? So, mauna, no? Espesyal si Santa Maria. Unya, mga igsuon, kung atong basahon ning Juan Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27, mauning tudlinga nga gigamit sa mga scholar nga Katoliko. Diri na gibase nga nganong ilhon yun nato si Santa Maria nga atong inahan, no? Atong basahon niya, atong basahon ni. Kay ang exegesis sa Katoliko ani nindot kayo, very touching, no? Aniya, basahon na to ha. Juan 19 tudling 25 ngadto sa 27. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad niadto gidala sa tinun-an si Maria aron didto namupuyo sa iyang balay. No? Nasabtan ninyo mga igsoon? No? Ang reflection o exegesis nga Katoliko ani lahom kayo, no? Ngano man. Gani usa ni sa mga tudling sa Biblia nga patunay kana bang nagpamatuod nga wa gyud laing igsuon si Kristo sa unod. Kay naamang goy mga tudling sa Biblia nga it seems nga naay mga igsuon si Kristo, pero sa exegesis o pagsabot nga Katoliko, mga relatives ruto niya nga gitawag og igsuon, dili gyud igsuon sa unod. Kining gibasa nato ron nga tudling, lain ni siyang kanaabang kalig-unan nga sa kung maingon tag igsuon sa unod, si Kristo wala siya laing igsuon sa unod ngano man. Kay kining tudlinga nagtudlo nato nga si Santa Maria didto gibilin ni Kristo ni San Juan. Kay kung naa pa siya igsuon sa unod si Kristo, didto niya ibilin. Di ba? Nagbitay si Kristo ani sa krus, no paingon naman ni siya mamatay. Pero nganong gibilin niya ngadto ni Juan ang iyang inahan. Unya, klaro kayo niya, unsay giingon diri giingon diri nga giingnan niya si Santa Maria, no? Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan sa tupan ni Santa Maria, pagkakita niya sa iyang inahan og sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." So, timan niya nga giingnan ni Kristo si Santa Maria nga iyang inahan, siya ang imong anak. So, gusto ni Kristo nga ang iyang inahan muila nga iya pong anak si San Juan. Mamalandong dana. Dayon sa unahan, diingon na po diri. Unya miingon siya sa tinun-an sa tupa si San Juan, iyang giingnan, siya ang imong inahan. Dili man ni anak ni Santa Maria si Juan sa unod. Pero nganong giingnan man siya ni Kristo nga siya ang imong anak. Kay mo lumogon sa exegesis halawom nga pamalandong Katoliko ani. Ni ani higayuna
gatudlo ang Ginoo nga kitang tanang mga tinun-an, kitang mga tanang Kristohanon kinahanglan mo ilapod ni Santa Maria nga atong inahan. Kay kining tekstuha mo ni gihimong modelo. Now, literally wala mo ingon si Kristo diri nga kitang tanan mo tawag og inahan ni Mama Mary. Pero sabot-tabol. Sabot-tabol. Kay kung atong analyze na ay kanang scholar o Catholic theologian mo ingon, mao gyud na gipasabot ni Kristo. Pero iya lang gingon ana pag istorya ba. Kita na mo sabot. Kita na mo sabot. Oh, kay og ato kung imaginon nganong si Juan Ramampod. Oh, nganong si Juan Ramampod. No, kinahanglan ato ning sabton og ayo unsa kay gipasabot sa Ginoo ni. Si Juan Ramagod nga mo ila ni Santa Maria nga inahan dili oy. Kay kung but na hunaon ang unsa instruction ni Kristo sa mga apostol ya sa San Marcos wala katong niingon siya nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Sangyawi sila sa maayong balita. Og kung himoa ang tanan nga ako pong tinun-an. Yeah, ang tinun-an sa Ginoo si Juan Ramagod. Nga kita tanan himuon man tang tinun-an. Di ba? Oh. So, dinhi gihimong modelo sa Ginoo si Juan. But pasabot kay modelo atong awaton. Di ba? Kung si Juan kinahanglan mo ilan ni Santa Maria nga inahan, kita pod mo awat ni Juan. Mao ni exegesis nga Katoliko. Nya kining ubang mga igsuon natong mga separated, mangita man jud litra por litra. Kinahanglan jud naagi mabasa sa Biblia litra por litra nga mutawag ta ni Santa Maria og inahan. Di na kinahanglan, sabot-tabol na. Ngano man kay no napagilaeng magamit natong bersikulo ani nga example. Katong sa 1 Corinto 11:1. Sa 1 Corinto 11:1 niingon si Apostol Pablo, himo apog ko ninyong panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Na timan dili ta kabasa diri sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ngadto ni Pablo nga, Pablo, sultii ang mga Kristohanon. Sultii ang mga tao nga himuon pug kana kong panig-ingnan. Oh, himuon pug kang panig-ingnan. Ako kabasa diri sa Biblia nga si Pablo giingnan ni Kristo ana. Nga giingnan niya si Pablo nga, Pablo, kay buutan man ka, Kristiyanos naman ka, ingna ang mga tao nga himuon ug kang panig-ingnan, dili lang kay ako. Oh. Wala tayo litra por litrang mabasa pero masabot na to kay kanang mga apostol, example god, modelo god, munang awaton po nato sila, himuon po natong example. Pero litra por litra, di tang kabasaan na. Nga giingna ni Kristo si Pablo nga, Pablo, ingna ang mga sakop, ingna ang mga magtutuo nga himuon po kang panig-ingna nila. Di ka kabasaan na sa Biblia. Pero asa ta magkabasaan na sa pamulong rana ni Pablo. Sa 1 Corinto 11:1 kay naa po si authority. Niingon siya nga himo apog ko ninyong panig-ingnan. Oh. Sa ato pa ang mga apostolis panig-ingnan. So kay si Juan diri giingnan man ni Kristo nga giingnan man niya, no? Giingnan man ni si Juan ni Kristo nga siya ang imong inahan. O nasa to pa ilhon pod ni San Juan ang iyang inahan og inahan. So kay tinun-an man si San Juan, mo nang awato na to si San Juan, sundugo na to si San Juan. Nya usapod sa hinungdan ani kay ang anak god mo atiman man sa inahan o mo to. Okay, gisangunan man god si San Juan nga didto ibilin niya ang inahan ni Kristo. So mo na nga iyang mo serbisyo siya. Mo serbisyo siya sa inahan ni Kristo. Sa to pa mo alagad. Mo na nga kitang mga Katoliko, wa ta masayop kung mo alagad ta ni Santa Maria. Kinaaro may mga dili Katoliko nga sawayon ta nang mo alagad ta ni Santa Maria. Okay. Now, sunod Domingo pohon akong i-discuss ng issue may labot na anang buhat 4:12 ba na nga ngalan ra ni Kristo ta maluwas, no? Unsay exegesis sa Katoliko nga dili kontradiksyon
ang atong pag-alagad ni Santa Maria anang buhat 4:12 nga usaray manluluwas, na? Ma-strange mo. Kay ato ning isgutan sunod Domingo kay murag hisgutan ni sa katupong mosunod nga tulumanon gani mosunod puto siya karon, no? Nga atong bag-ong higala, no? Sa Baptist, no? Si Pastor Roda, no? Okay. So ato ning i-topic sunod Domingo pohon, no? Para makahibalo ta og unsay exegesis sa Katoliko nga dili kontradiksyon ang atong gihimo nga pag especially venerate ni Santa Maria, no? Sa pagka one mediatorship of Jesus Christ. Kana bang sa 1 Timoteo 2:5 ba nga usaray tigpataliwala. Okay. So wa naman tay igong panahon. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad sumaong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, uban sa atong mga igsuon sa technical side, sa Tikas Lawak, Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Hapit na gid nimong masinati ang best day sa imong kinabuhi. Kauban ng RMN ug Petron. Layo ang abdan sa imong biyahe kung Petron Tri-Active Fuels, Petron Blaze, XCS, Extra Advanced, Diesel Max o Turbo Diesel ang gamit.